Lalaki nga grade 8 student sa Bankal National High School sa Lapu-Lapu City nagpaalim karon sa tambalanan human gikatahong natagak gikan sa upat ka andanang school building. Ani ang report. Pasado alas 6 kagabi, naukay ang mga Tinun-an ug magtutudlo sa Bankal National High School human nadungog ang lagubo sa school grounds. Ug nakita ang lalaking Tinun-an sa grade 8 nga nagpingit na sa kasakit sa iyang nahiaguman. Wala siya nakakita if nahog, nilayat kay the teacher nga naa sa palibot nga narang sa ground is nakadungog ra og naay lagubo. Matod ni Rowena Hipiga Sagarino, Principal 4 sa Bankal National High School, nga lakip sa ilang gisubay karon kung nganong naabot sa school building sa mga grade 10 student ang naaswing Tinun-an nga unta ang classroom niini tuaraman sa duha ka andanang school building. Ikaduhang adlaw usab kadto sa ilang periodical exam busa alas 5:30 pa lang nahumana ang tanang klase. Pinaagi sa abag sa CCTV operator, gisubay nila ang mga kuha sa CCTV sa school building diin gikatahong natagak ang naaswing Tinun-an aron masayran ang mga panghitabo sa wa pa natagak ang grade 8 student. Kay second shift ang klase sa mong Tinun-an, karong hapon pa ang tigom sa mga teachers niini. Apan sa inisyal nga kasayuran nga nahipos sa principal o sa ka-honor student ang maong Tinun-an. Ang iyang mga teachers, subject teachers, moabot og alas 12. So mag-meeting pa mi with the teachers asking gather data pag yun mi. Wala pag yun mi data ana ma'am so far. Basta ang feedback lang sa teachers, he is doing good in his class. Mipadana og hinabang pinansyal ang principal ug ang PTA ngadto sa ginikanan sa grade 8 student aron may magamit sa gastuhan sa tambalanan. Samtang gipahibaw usab sa principal nga ipaubos sa debriefing ang tanang mga Tinun-an sa tunghaan, human nagpada og duga mga registered guidance counselors ang DepEd Lapu-Lapu. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.